So sa ka. Irish, unsa na yung balita sa akong gisulti nimo? Pila naman to kabuwan nga nanguyab ko nimo pero wa ko mangyapon ng tudon. Di pa gyapon ko nimo sugton. Nagdali ka? Oh, wa man noon. Nangutana lang ko kugod. Basin unyag, nagpaabot lang ko gwa ba? Oh, kung wakay salig na ako, atras na lang. Uy, dili. Atras ko taon. Karang na lang ko mo atras. Hindi ko mundang hangtod nga maako ka, uy. Bilib sa ko si mong fighting spirit da. Basta ikaw na istoryahan, Irish. Oh, sige. Kita na. Ha? Unsay- Ingon ko, kita na. Gisugot na tika. Thank you, Irish. Promise, di ka magmahay nga imong gisugot. I love you, Irish. I love you to Orlan. Bilib sa ko sa inyong relasyon, bay. Kilala mo kabuan pero murag, wagid mo away-away, no? Wa agad bay. Naningkamot sa kubay nga dili makabuhat og butang nga ikasuko niya. Love kay nako si Irish bay. Ug di ko gusto nga mawa siya nako. Good luck sa inyong relasyon, bay. Nakita na ko nga malipayon di ka. Ug unta, kamo na gyud hangtod sangtod. Kita na gid bitaw hangtod sa hangtod. Bisag di patadugay ba pero lami na gid kay pakaslar eh. Magtigom una ta. Okay? Kaya bisag ako, ganahan ako nga ikaw ang pinakauna na ko makita inig mata. O katapusang makita inig dayong katog. O mahimo man na kung mag-ipon na lang ta. Ha? Oo, mag-ipon na lang ta para puhon. Kasal ug anak na laykuwang nato. Ha? Wa pa gani mo'y usa ka tuig. Plano na ninyong mag-ipon? O ma. Di man sad na sa gidugayon kun. Naibaw ko ug nakasiguro na sad ko nga kami na gyud ni Irish ma ang magkadayon. Oh, sige. Pero nak, sultian ti kang daan ha. Dili-dali ang kinabuhing minyo. Oh, wa pa mo maminyo. Pero, mahog na kasal na likuwang ninyo, anak. Bisag unsa pa rin problema diya ma. Atubangon na mo na. Why problema basta kauban ako si Irish. Oh, ngano man ka? Wa man kagbug at kay gnaong diha. Doon na kay problema? Nanaktak og trabahan ti ang among kompanya. Ug usa kos mga nataktak. Uy, Unsaon man nato ani nga makatigom ta? Kung ikaw na lang usang magtrabaho. mangita tag paagi. Og samtang kaya ta kang buhion, wa na'y problema nako. Uy, nagkagol diha. Ako'y bahala nimo. Irish, unsa ka kung mga plan lang ta sa abroad? Ha? Nga naman. Wala ko ganaya sa akong gitrabaho, ano eh. Pila na katuig nga nagtrabaho ko nila, pero wa man yung ko ma-promote eh. Ang bago na mga kauban, na-promote na. Ako wa. Mao ba? Sige, sabayan na to. Mga play taog para laing nasod. Pero gusto na ako nga parehara ta og lugar nga applyan ha. Asa man? Korea? Mula raga ka sa Korea? Oh, di ba tuwa man imong uyuan dito? Mga nagtabang niya, ha? Sige bay. Mangutan ako kung saan, ha? Nai-hiring para Korea, bay. Pero, lalaki pa man mo'y ipangita. Nya, di mo magkauban ni Irish sa paglarga na. Mao ba? Pero, una sa tanan bay, kuan ba? Ang eskwela sa tao mo eh. Eskwela sa mo. Preparation sa inyong paglarga. Okay, bye. Og
Gugma na gid nato may bawaan kung makapasar ba kita sa atong diskulahan. Maog yun. Hugo agyoy, kabutangan akong kulpa. Positive lang kita, ha? Positive lang. Magkadungan na gid lagi taon niya ang larga lagi. Ay, kadit sa ha. Unsa man? Unsa man imong gihaplas sa imong kaugalingon oy? Megasant panyawan. Mao ni akong buhaton basta kulbaan kog maayo. Kay gawas nga nindot siya sa feeling inikaplas nimo, makarelax ang iyang kahumot. Humot kito na. Uy, day, magdaon niya ta na, ha? Kung makalarga na ta. Day, good news. Gitawagan ako, makalarga na ako. Ako dili pa. Wa pa'y hiring sa mga babae. Ha? Ay. Oh, ani na lang ay. Mag-una lang ko ni maglarga. Unya, apas lang ka na ako sa Korea. Kung kanus adunay hiring, ha? Kumusta naman ka di Aspinas, day? Maayo naman. Ay, gimingaw na lang inuon ko nimo. Gana na kay bumuang pastiha. Sige lang, day. Basta paabot lang kita, ha? Pakalarga ragid lagi ka. Buhaton ako ang ganan, makalarga lang kit ko. Dong, makalarga na ko. Ay, salamat! Magkita lang kita, day. Sa US ko, mularga dong. Unsa to? Yawis? Nga naman eh. Di ba nga itong sabot kay diri man sa Korea? Dong, dili na ko makapaabot, uy. O niya na may opportunity. Ano kung kaayo. Basta, salig lang kita sa sagusa, okay? Ay, sige, day. Salig ko nimo, day Irish. Naunsa naman si Iris. Sukad siya nga nakalarga, di naman halos makachat na ako. Ay, pero kinahanglan nga ako siyang sabton. Basta nung nabisi lang ito siya. Sa pagkakaroon, iyahay lang mig pangwartaw na. Unya na ako siya panidan kung mauli na ako sa Pinas. Salamat kay nauli ka, Dong. Oh, pero kadiyo rasag ko ma. Pilar ako kasi mana. Larga na sa pagbalik. Dong, ayaw nagtalain sa akong pangutana, ha? Pero tandaaw nimo, naakahay padulingan ang relasyon ninyo ni Irish. Ano man ma? Dili ko gustong manghilabot. Pero gusto na ako nga panidaan mo siya. Kay doon ako'y nadunggan nga istorya bahin niya. Oh, ma. Ay bawa ko unsa bay? Unsa man? Pagpay. Ninyo naman day si Irish sa laing nasod. Usa? Na nikatag nga istorya sa mga silingan bahin na. Sigurado ka ba anak eh? Para sigurado bay, kumprontahan si Irish bahin na. Sorry, Dong. Pero tungod para lang makalargan ako. Ingon anak ba gyud ka desperada? Ha? Bisag unsa pa itawag di mo na ako, wa na ko'y labot. Ang importante nga maayo na akong kahimtang karon. Oh, Og maayo ang ako kaugmaon. Kaysa tinuod lang no, Orlan. Dili na ako basihan ang akong kasing-kasing, uy. Irish. Oo, mahal ti ka. Pero kinahanglan nga piliun ako ang lalaki nga makahatag na kung maayo kaugmaon. Pasaylo ako, Dong. Irish. Do you ever think about me? Do you ever cry? Nakalitan gid ko sa mga pangitabo. Wa ko magdahom nga mas pilion day ni Iris ang laing lalaki kay nako. Ug hangtod karon, nasakitan pa kay ko sa mga nahitabo sa akong kinabuhi. Dini na lang kutob og dagang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN.
Mao kita mga hikalang kaagi ni Orland nga taga-Tagbilaran, Bohol. Uban sa awit nga yang kipangayo awit nga rekalaan 6812. Ang mga kaagi gibahatan o duwa sa radyo ni Carol Marie Hikain o gubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higalag, mga sukin ni Paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papara sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa Osaka. I-address nila ang nining tulumanon, handumanan sa Osaka with care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. Umagkahay pada sa Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit, ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Tawag lang ko sa pangan nga Monet. Sa di pa nako sugdan sa pagsaysay kini akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Kapag ako ay nagmahal. Recorded by X Thunder Gaming. Troy, mabdos ko. Oso? Ay, kung ginagawa ka mag-inom og pills. Troy, May baw kang di pa ko andam sa obligasyon isip ko sa kamahan. Wa pa ko matagbo sa akong pagkaulitaw. pero ato man yung tinuyuan. Ato, ingay noon na tiniyuan mo. Tuyo gini mo magpamagdos ka. Aron anha ko magapos nimo. Troy, Ipakuha na ba ta? Pero kung dili ka, problema na nimo. Dili ko mo barog na. Barugi na nga ikaw ra. Kay kagustuhan na nimo. Troy. Hala, unsaon man na? Unya, mapatin kasi mapapaan na. Dahil kung may baw siya mabdos ka. Unya, dili pa kita barugan, Troy. Ambot lang dayo eh. Dali pag napiti ko sa kubuhaton. Ato ano na ang pamilya ni Troy, day. Sultihin ang mama o papa na mabdos ka o si Troy may amahan. Maayo ka, day. Unsa? Mabdos ka? Ug dili ka barugan ni Troy. O, tita, tito. Sorry ninyo nga ni anhi ko. Wa may pao si Troy nga ni anhi ko sa inyo kaya naipaw kong masuko siya. Gusto ta niyang ipakuha ng akong gimabdos pero dili ko masugot. Ay, Ay, in taon. Kada kung saan ang iyang nahuna-hunaan. Wala gyud ko mahibaw sa angay na kung buhaton anak-anak nimo. ang bahis ko di bata. Oh, di anay. Maupay pag-abot. Tito, tita. Troy! Oh. Ngunit? Diya ka? Ikaw ba? Gago ka gid no? Kung sa plano nimo, ha? Imong ipakuha ang bata. Nabuang ka na. Naunsa ka naman in taon, oy, Troy. Di pa dako man unta mo na mugtarong sa imong mga igsoon. Pero ambot og diin ka kahanang imong pinaiya. Imong mga igsoon dili man ingon ana ba? Ikaw ra ginalahi. Ma. Baruginis mo nit, ha? Kung dili ka gusto nga palayason ka na mong mama ni mo din eh. Oh, pa. Ayaw mig supaka, Troy. Kana kung naa pa kay respeto na mo isip imong ginikanan, barugi ang imong gibuhat. Ma.
usab kag para namo ni Inday. Ako may angin magpasalamat ni mo manit. Tungod kay wag gyud ka ni give up na ako. Tungod kay love ka ayati ka. Ug buhaton ako ang tanan aron di ka magmahay nagpakaslan ko nimo. Ay, edita. Si Dero, may maning manawag. Hello, ay. Oh, mau ba? Oh, sige. Manangit lang ko sa akong asawa, ha? Oo, lagi. Mo-text lang ko. Okay, bye. Sige, bye. Nga naman ko na doon. Asa may tuyo ni Ronnie? Wanday, okay na nimo nga muato ko sa ila. Birthday man sa iyong asawa, good. Taod-taod na sad good nga, wa mi mag-adjam ba. Sukad lang nga, naminyo nami. Mao ba? Okay ra uy. Basta ayaw paggabi ug maayo ha. Ayaw sa palapis imo. Unsa kay maayo, kuyog na lang ta. Ayaw lang dun uy. Anira ko sa ato. Mapabaya ito is Inday. Nibaw na sa taaning imong anak na di ka nahagsapa. Mausad. Pag-amping dito ha. I-greet na lang ko happy birthday sa asawa ni Ronnie. Sige na. I love you. Ay, mukoy, sa kong pilang ba? Uy, love ka ni Papa na ka. Balik ka sa Papa, ha? Sige na lang ka na. Badili ko gusto magabihan ka. Sige, day. Maayo ka ni kay na okay ra gid mong Troy day no? Maula kitay. Nalipay kay kus iyang gipakita mausaban. Di na pareha sa una. Maula ki. Kay kung ako mo ina sa mong lugar niya, parehas lang gyapon sa una. Na, dili gid na magsilbi na ako. Makigbuwag gid lagi ko, bahala na. Lahi-lahi sa taday. Kay ako mo fight lang gid ko. Bahalag liswit, bahalag sakit. Lahi gid taday. Kay ako, bisag unsa pa nako ka-love ang usa ka tawo no? Pero kung tan-aw na ako nga ako ra may ni fight sa among relasyon, aw dili na ako pagsunoy. Lisod pod kung ikaw na lang may nahigugma sa imong pares, di ba? Unya siya wa na. Day. Recorded by X Thunder Gaming. Day, ayun lang kong pabutas pa niya ako na. Birthday sa akong kauban sa trabaho, ng imbitar. Mao pa dong. Sige dong. Sige na, ato na ko ha. Kaya tingalig maliit na ko. Sige, amping. Sa ganso naman iyang mga lakaw. Di na lang gali halos manangkit. Nilakaw na sa day si Troy mo, net? O, ma. Ay naunsa biya yung tao ng bana ni mo eh. Nigara naman sa nagsugod. Ma. Bisag ako ng anak si Troy, no? Pero ako'y salig sa mga lakaw anak niya. Panidin ang bana ni mo. Tingalig doon na nagikabuang ang lain. Ma. Ay, nakatuog na siya. Anong kikulpaan mong kiko? Ay, ang cellphone. Nadakit siya online. Akong kuhawan. Maghinay lang ko katingali makamatnon siya. Ay, nakuha ko na. Mamasa ko sa iyong messages. Halos gikan man yung Ronnie tanan niyang message. Ako basawin. Naipaw ko sa imong kabuang bay. Traidor ka nga pagkaami ko. Ha? Kung ano kung naka-text man si Ronnie ingon ani ni Troy. Suot man kayo ni sila. O kauban bakit sila sa trabaho. Unsa man kayo hinahitabo? Nakaluto na ko sa atong pamahaw. Dali na, kao na. Wow, kalami ko na ni. Tusinog itlog. Oh, ano naman ka? Doon na kayo problema? Dong, nalang ko ipangutana. Oo, saan na? Samtang natuog ka, akong di kuha imong cellphone o namasa ko. Oh, Nakita na ko ang message ni Ronnie. Gitaksan ka niya, traidor. Ngano? Dunay problema? Ay, wara oy. Gara-gara ra nga text niya eh. Tingalig na akay wag gisulti na ko, ha? Wa lagi. Kagahit ba ni mag-uwi? Huwag sa sunod ay pangilabot og cellphone ha. E di ra bagyog ko manghilabot sa imo. Troy, O kung di pa ka mukao diya, paawas ako tubangan eh. Makaguba kagadlaw da. may iba akong doon nakakitakot na ko, Troy.
Na-sense na ako nga doon nagkikita ko na ako. Uy, ni ako magdinis gawa sa mong opisina, Amrit. Nagpabot kasi mong manlaking bana. Ang gabi naman. Huwag na maulisin niyo. Mabang niya ka, tawag kay nagduda ka, ha? Ronnie, ang sama na pagkaistorya ko. Guwapa man ang ka. Labi pa sa tanahon. Murag guwapa agiig anak. Ronnie, mahimo ba? Buhi lang ko. Imo ba nagikap-ikap ang ubukon? Nga nung matagwan ko ba magkanang imo bana? Uy, ngawa man ay ayo. Ronnie, unsa pa? Uy, na ko pasawa! Dili ka ang isumba. Ina ka pasawa! Sumo! Roy! Roy, husto na! Husto mo, husto na! Kini sa imo? Ronnie! Please, unong na mo! Kaya naman, ha? Ibalay ko pwede mo hikap sa mo asawa. Pero sa akong asawa, pwede kang mo hikap, ha? Tuyo sa di ka tinuod, ha? Unat, parehas tang gibuang sa itong mga pares. Ang tanan na mong may laking bana. Kung wa ba siya gitago ni mo. Unsa pa ba ako buhaton? Ha? Kuwag pa ba di ay? Munit, sorry. Sorry kayo. Pasaylo ako. Abi man ako nagpako na ka? Ano ba? Unsa ba isa? Ano ko ni mo? Unsa? Munit, huwag kay sa... Iyan ako ang sa'yo. Iyan ako. Sakit kayo, Troy. Sakit kayo. Pasaylo ako nito. Pasaylo ako. Munat, kung gusto ka na mo pahawa o bubiha sa akong anak, dili ko ikaw mabaso. Hawa kay angin kabalakan tungod pinakasabot ka ayaw ko di mo. Ma? O nga no? Tungod ba kay anak ti ka nagtuo kag mulaban ko di mo? Kung ako pang naas mo ka sa imong asawa no, Troy? Hagbay rin yung kong ibiya ni mo. Ang butang ba naunsa ka o yung giunsa ni mo paghuna-huna? Pamilyado ka na? Huwag man lang ka makonsensya sa mong gibuhat, ha? Samtang imong asawa nagpaabot ni mo sa pagpauli, ikaw nagpalami kaslain. Asa naman ko na imong utok, ana? Maong ikaw, Manat. Biya kung tanaw ni mo mao'y sakto. Basin pag makaamgol ni sis iyang sayop. Nay, munit, pasaylo ako. Pasaylo ako. Unsa na may desisyon ni mo, Manat? Ma, di na ko kaya. Kung nasakitan mag buhat sa imong anak na ako, ma. Mas masakitan ko kung mawa siya ako sa higpit. Manat, Nay, munit. Ako nagpakasal ni Joy aron mo give up sa ingon inilang kasayon. Bana na ako siya ma ug may anak na mi. Dili ko gusto mo give up sa mong kaminyoon. Dili ma. Manat. Nalibaw kong hilita ng asawa parehas na kong mindset. Pero siguro para sa uban makalagot. Makalagot ay hunahon-naon kay lagi martir ako nung kaayo ko. Pero mahal ako si Troy. Sakit man, pero malipayon ko uban niya. Dini na lang ko to. Daghang salamat. RMN. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminawan ning handumanan sa usa ka awit, ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Kathy. Sa di pa na ko sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Maging sino ka man. Recorded by X Thunder Gaming. Si Mark Dewey, ang imong classmate sa high school ba?
Aw, Mark, ikaw di ay ni. Nanawag lagi ka. Kuan ba? Nagsabot ang uban na itong mga classmate nga magtapok-tapok ta. Katurgong mga suod na to. Mo ba? Ato ha? Oo, sige, kanos aman. Ugma sa gabi eh. Kat, ikaw lang unay mahibilin din sa ato, ha? Nga naman, ma. Muadto ni si Papa nimo sa probinsya. Kaya namatay ang niyang igagaw. Pila masad mo kaadlaw dito, ma? Ay, duharami ka adlaw dito, nak. Maong ikaw lang unay mahibaw din, he. Sige, ma. Laay man sa ningo tay kauban sa bahay, uy. Hala. Hala, karon man da itong gabi ang giingon ni Mark ang magtapok-tapok ni. Ugma para pag pauli sila sa mama. Ako lang tawagan si Mark P. Nga dili ko makatambong. Hello? Hello, Mark. Pasensya na ha, nga di ko makatambong sa itong tapok-tapok, Royn. Ha? Kinsam nini? Si Kathy ko, uy. Di mo ko smart. Kinsa rin palihog. Si Arnel ko eh. Ay, hala. Didi ka si Mark? Ay, abi na kong si Mark ka, kay mo magod ning nambira ang gigamit sa iyang pagpanawag nako. Iyar mo ko itong gihuman akong cellphone kay ang good sa load. Mao ba? Pasensya na ha. Okay na eh. Pwede hatagan lang ko nimo sa number ni Mark? Ay, gusto. Number nito sa akong amigo ko dang akong gigamit si Arnel. Mao bitaw iyang giingon ako. Mark, pasensya na ka ha nga wa ko makatunga sa itong tapok-tapok. Unsaon man gud nga may gilakaw sila si mama, importante. Okay na ka, Dre. Sa sunod na lang, basin may time ka. Ay, salamat, Mark. Uy, hala. Ni-text man yung amigo ni Mark ako, si Arnel. Hi, Kath. Kumusta? Di ka busy? Pwede kong manawag ni mo. Ako ning kalingawan, Bi. Pawa sa kalaay. Ay, salamat nga nakikistorya ka na ako ron. Ang sari man tuyo na ako, Nel. Walang. Gusto lang ko mag-friend ni mo. Kaya kung okay ra ni mo. Ay, okay, ragid ka ayo, uy. Pila day mo edad? 20. Ikaw? Magbuwang ko ni mo gamay. 25 na ko. Ba pa? Nakatay mo ba? Ugma, nga naman. Magkita kong tata. Kaon-kaon lang ko tagod. Yan, istorya. Kana kung okay ra ni mo. Sige, magkita ta. Recorded by X Thunder Gaming. Asa naman ka ni Arnel? Ingon siya, ani na magkita sa terminal sa jeep. Ay, nanawag ay. Hello, Nel. Hello, Kat. Asa na ka? Then ako sa terminal sa jeep. Sige. Paabot ako ka dito, ha? Doon lang kayo ko. Unsa imong gisulob, uy? Nakapuha kong t-shirt. Unya, ito mga kong pantalon. Ay, ikaw. Unsa may mong gisalog? Spaghetti kog black, nag-shorts ko. Dalit ako nimong mailhan kay taas ang akong buhok. Sige. Paabot ako ka dito. Sige, bye. Adto lang kumupundo sa kanaugan sa mga pasahero, Pin. May nanaog nga puwa ang t-shirt. Unya itom ang pantalon. Pasig, siya na niya. Ginoo ko. Yay, patay. Kimpang ang nanaog. Ginoo, di lang intaw na siya, ha? Ayaw lang intaw. Ala intaw, kimpang intaw. Salamat. Salamat kini sa ilog na siya. Naibaon na naog. Macho. Ya, gwapo. May untag si Arnel na ni. Ay, nilahos man di ay. Di man di maol. Ako lagi siyang paabutin. Kung mapauli mo di ko rin ba? Sabi? Ikaw si Arnel?
Ah, yes, ako. Di ba ni Agi naman kag ganina din Ako kita itong ni Agi. Nakakita na ko nimo pero nilaos lang ko sa CR kay nanudlay pa ko. Ah, okay. Matured na siya pero gwapo. O niya, asa man taron? Agad ako nimo. Ah, okay. Mangita lang tao gatong kakanaan kay gigutom sad ko. Ikaw? Muinom ka ba, Kat? Gamay. So okay ra nimo nga muinom ta bisag gamay lang gud. Okay ra, pero ayaw lang hard ha. Okay, sige. Wait, murag nalipong na ko, Nel. Kag gamay ato yung ginom, nalipong na ka? Lipong raman, pero dili hubog ha. Ah, nya, kaya pa makaha. Kaya pa hinoon. Okay, sige lang. Ako ra kang ihatod din pauli nimo. Nel, mangutay na ko ba? Ayaw lagalain ha. Oh, unsa man na? Minyo na ka? Ha? Di uy. Uli taon ko no. Sure ka? O lagi. Yun na pa. Anong nangutanam ka na? Basi mabugnuan ko si mong asawa ba? Ay, kabala ka. Uli tao ko, Kat. Basta ha. O lagi. Sige, ato rin tiwasan na nga itong giinom ay kay mupauli na ko. Nel, ingon ka imo kong ihatod sa amo. Nanuhit pala kita ining kwarto. Away lang na una taggamay ha. Una tang mauli. Basig, makasukan kasi mong mama ba? Nga nakainom ka nga pauli ka. Sige. Baway lang sa ako. Okay. Ay, Nel, Kati, iyakan ng kukunin mo. ganyan ko gusto mong kakusap mo case ni mo. Oh, Sabi ko sa kumuha to ni mo, Kat. ay, I'm sorry. Huwag ka masuko na ako. sa man sa nako kay nakikita o nakikinom ko nimo. Nakuha naman ko nimo. Ngayon taong dili ko nimo pasagdan kung pananglit na mapdos ko. Ay, kabala ka. Pwede ka na ko pasagdan kung pananglit. Magbunga man nga itong gibuhat. Salamat na. Pila naman yung kaadlaw nga akong gipatik nga. Luwag kayo akong ginawaan. Rafi, Ma, unsa man? Mabdos ka? Namabdos na ka sa imong kalaagan, ha? Klaruhan na, ha? Pagpalit og pregnancy test. Positive. Kinsay amahan na ng imong gisabak, ha? di na ko uyap, ma. O sa dili uyab? Nihayang ka lang nga dili nimo kaila? Mapasaylo ako. Sa din ako kay nakikita ko bisag dili mi uyap. Pangitaan ng tawhana. Kinahanglan nga manubag siya siyang gibuhat nimo. May noon nga may umaabot na tang anak. Nalipay ka nga mapdos ko. O, Kati. Kay dugay na ko nangandoy nga magkakita og anak. Nga sa ato pa, andam kang mga sawa na ako. Oo, kay may tulbago naman ko nimo. Pero, kuan, may itog anday ko nimo. O, hinaot nga makadawat ka na ako, ha? Oo, sa man na. Dili tinuod nga
25 anyos pa ko. Ha? Pila tayo mong edad? 40 na ko. Unsa? Maguwang ko ni mo 20 ka tuig. Makadawat ka ka na ko? Ha? Okay na, uy. Di mo sa nailhan na 40 ng imong edad. O ganahan sa tsukog magkuwang na ako og edad. Aron ako datuin. So dawat na ko nimo ha? Dawat ka ayo. Arnel, I love you, Kati. I love you too, Arnel. Ang pag-ibig ay sadyang ganyan. Manalang gani nga sa akong kakiat, nakatulong kog lalaki nga miseryoso na ako. Karon may usa na mi kaanak. Wasag ko magmahay kay pinanggabay ko ni Arnel. Dili na lang kutob o daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Mayong adlaw kanyong tanan ng mga suking tigpaminam, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Shelo. Sa dili ba nako usugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, pare, mahal mo raw ako. Recorded by X Thunder Gaming. Sige. Tutukig mo ayos tiya bay. Kay mahinglis gina siya ba? Guwapa sa gibitaw niya ba eh? Ay. Niya, sa man? Muyab ka niya? Ha? Gusto na kong musuway o panguyab. Ayaw eh! Ano ka? Kapiha ko nung makaingon og ayaw. Kuan ba? Di ba nga ako ba kuan kanang magod siya bay? Wan nay ayaw nga pagkababae bay. Dagka na kay nag-uyab bay uy. Pero huwag na po lagi ka kay makakita naglabaw pa nimo. Ingon ana ra nakadali siya bay mubuwag og uyab bay. Mao ba? Ug taas kay nag-standard ng bayhana bay. Mga kwartahang lalaking gipangitaan niya. Di ba? Di man kaganahan mga uyab og babae nga di na to kalibel. Sakto ka, bay. Huwag di sa kuganahan ng babae nga daghan nagnauyab. Mao gyud. Na, kanang bayhana grabe na bay. Muna ikaw bay focus na lang gyud ta bay sa atong pag-eskwela bay. Aron makagraduate ta. Labi na nga high school pa ta karon. Asar bitaw ng uyab-uyab ba kung makatrabaho na ta, di ba? O, bay. At sa anak, finally, humanagid kag eskwela. O, ma. Makalingkawas na ka sa mga bayro nun, ma. Kay, butrabaho mo ko. Mga play ka dayon, ha? Di ka mo pahuway una. Di naman. Diretso na ako, pero makatabang ko naman. Kinahanglan nga makatrabaho na gidayon ko. Nalirigay ko na dawat. Huwag na kanindot ning magkahumatag eskwela kay dako og possibility nga padawat ang gidayon ko sa gi-applyan na to. Yes! Hi! Familiar lagi mong naong. Tiya? Nakaila ka na ako. Sabot ipasabot. Nagkakita na gidayta no. Oh. Kay familiar ka bitaw imong naong? Schoolmates kita to pag high school. Mao ba? Ay, mao di ay. Ahon sa manang apply ka din Oh, hayag ako. Sugod ako ugma. Wow! Mayo noon. At least, dili na ko laayong din Puro magod mga babae ang mga kauban ako din hikod. Nga di ko ganahan kay magsigarat pang ripak. So, gano'n nga anak ka? Okay rin mo kita mo yung maguguyog? Okay na. Sige. Hindi man. Kanda pa. Nada ko'y amiga sa opisina. Amiga lang ka bay? Ha? Bay. Ay, lugay na itong panahon nga nakagusto ko niya. Kung ako'y gusto ni Tiya eh. Ang kining ako, inamigan lang gining ako nga ito niya. Mo ba? Nabiga. O sige, bahala kay. Dako mo ta. Ito kay. Dako lakaw. Ano saan ito siya? Muro maglisok ko? Basi nagbabalaka siya nga mawani na siya. Kikita naman magsiguyog. Puro bata. O, takay ba, uy?
Para pag mga friends ngayon, ana, igihan ka ayo. Basta kayo, ako'y nakita nga dautan sa kong gibuhat. Maong, di ko ang imabala ka. True. Tara, Asa man ta? ako taman ta. Laang na tara. Ay, Shelo, kuan, nanak ko'y kasabot. Oh, unsa? Kinsa man? Si Alvin, akong uyab. Ano di kayo, iyap? Kamusta lang? Recorded by X Thunder Gaming. Anya karon nagbalik ni. Mayo noon. O gusto na ko nga makailasin ni mo. Basta bigyan mo ang kaniyang best man sa among kasal. Ha? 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 Kasluno na rin siya? Oh, bay. Unya, okay ka? Ha? Nanaunsa raman ka? Wara. Oh? Waan lang kamuriak? Ha? Awa kong gingnan nga, nalipay ko para niya. Ano de? Bay. Lagi ginabantayan nga. Bay, di lang ko gustong masakitan ka ba? Nakailakay ko ng tiya, bay. Nabalakar ako ni mo, bay. Ay, kabala ka, bay. Saka. Di may tabo nga mauyab ko ni tiya. Ugani, ugma. Magkita mi uban siyang fiancé. So karon, nakaila-ila ra gyud mo. Oh, kaya nagitaon ko sa lalaki nga pirmin mo hisgutan ako. O nya, sa may comment ni mo. Bayo man, pero gusto kong mas makaila pa gini niya. Okay mo siya kung uban ko ni mo sa kunyang mga lakaw na kita lang doon. Oh, sige, wala problema. Ha? Naamuran sa mo? Oo. Ang boto, sa'y pangita ining fiancé ni mo. Ngayon siya suggestion ako. Pero di ka pa man. Ay, pasensya, ina lang ako. Tapos ina lang na yung pailipot para na ako. Please. Sus, kung di pa lang di ka pinangga lagi. Swerte ka kay love di ka. Love? Love din si Tiya? Ah, Abi mo, mag-best friend mo. bro, alalay nagpasabot ko ano gud ka na. Dili mo pagsabot. Himo ko yung buwan. Ha? Kalma! Ningaya lang, ma. Ay, gihinay raman bitaw na. Daghan na gyud kag bunog ug samad. Puro man og grabe ang dumot at tawhanan ni mo nak. Nilaya ang ginabag sabot ang among kasuod iti, ma. Ay, kanang tiya mo hinungdan. Mas may pagmulikay ka anak niya nak. Pero, ma, Oh, ngano man ha? Di mo kaya? Bibebe, sulti era gupos tibuot. ay, Maurita niya akong gingon niya, tita. Gaya mag-o. Ang tanawa, nabunog na yun, ano? Busit ng bayana da. Naanong pa kaniya. Bay, kalma lang eh. kisa mo kalma ka na, bay. Tama may gidanatan niyo. Talawa, nabunog ka. Mag-andam una ko para panihapon na to ha. Pag-istorya sa mo diha. Bay. So, pingin akong gusto niyo. May problema ba kanti, ha? Oh, wa man. May problema ka na ko. Ay, Hindi ko. Suod kay ta. Gusto na ko nga. Amis ka na ko, bay. dugay na kung may problema ni mo. Ha? High school pa ta. Maproblema na ko, basta magatubang ta. Ano naman? Eh di lali magtago sa feelings sa usa ka tawo, bay. Labi na sa imong best friend. Unsay? Oo. Nakagusto ko nimo, bay silo. Dugay na. Pero naring kamot ko, nga di ka makabantay o mahibaw, eh, basi nagmulikay ka na ako. Mawa ka na ako. Oh. Pero karon nga nakasulti na gyud ko nimong tanan. Ako na lang mismo may mulikay. Ug bahala ug dangon na nato ang atong panag-amigo. Uy, Pare, mahal mo raw ako. sa tinuod lang, wako bati ang kalagot sa kumigo. Gani, naluoy ko niya.
Og bisan og mitugan siya nako sa tinuod, pero dili ko gustong mawa siya nako. Kay igsuon naman akong pagtanaw niya. Karon, wala may communication. Kaya inibawan ako nga nag-boarding house siya o nag-iilis na siya number. Dinhin na ng kutob o daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita man hikalan kaagi ni Cielo nga kita kinasan-an Pardos, Cebu City. Uban sa awit nga iyang tagayo, awit nga nagalahan, paring mahal ko raw ako. Wala namang mababago sa pagtingin ko sa iyo. Pero ibig Mayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Boyet. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Dance with My Father. I was loved. Wa lagi ko baka palit kay way baligya nganong ako may basulo nimo. Kinsa man basulo ako ha? Di mo kaadlaw nga mga kadinis bay. Nag-away ni sa sila sa mga magpapa. Makapalit og para pagkaon ako din eh. Ay daon sa baya itaw ka. Sino unsa? Ha? Pila magunsa mo tayo ni? Maganga tayo ni? Ha? Bahala ka diha oy. Kanda sa bitaw ka magpalit nga gikan ng takantos gawas. Ayaw pag kusod na ako sa kwarto. Di ko ganahang maminaw nilang mama o papa. Magsige lang away. May Ito, ha? tagpatuhod. Sige, sige. Anong gihanan mo ko nimo ko? Napatan ko nimo? Sige, napatin ko. Ha? Buyet, matadong, Ma? lung paminaw maayo na ko ha. Oh, ma. Nalunod ba mo kag mga bag? Di na ko kaya ang batasan sa imong amahan dong. Mulayas na ko din eh. Unya, ako? Balik ko na ti anak. Kung makakita na unya og trabaho, balik ko ti ka ha. Di na gimi magkasinabat sa imong amahan. Permi lang ko niyang biklan kay naamang ko na siya laing babae. Unsa ma? Maong maning kabot na lang kikog ako para natong duha. Paabuta ko kay balik ti ka. Karon nga, wala sa mama nimo. Nilayas na gid siya kay wala man siya kagwanta sa tong kaimtang. Gusto ko nga makatuna ka sa mga liupo nun isbay ha. Magpinabangay tanak. Opa. Sagdi na lang sa anak Boyet, uy. Ang importante nga gipapadayon kag eskwela. Dapat ang sad. Di pwedeng pasagdan ako ng baskwela kay mao man ay pangandoy ni mama para nako. Gusto ako nga nikuha niya nako. Nako ikapanghambog niya. Unya, unsa may plano nimo karon? Uyon-uyon na sa nako sa papa. Bisan og niglagot ko niya. Boyet, Nak, nako importante isulti nimo. Ug unta okay ra nimo ha. Unsa man ha? Na-assign ko og laing lugar sa akong trabaho ug di man ti ka pwedeng dadon. Ibilin lang ti ka ni lolo nimo ha ug magpadara kog kwarta. Okay ra ba nimo? Aw, okay kayo ba? Payo kay wayo di upasag di mo pag-eskwela to. Bisan o ikaw rin usa mo na ning kamot kay wa diri mo mama o papa. Nipaw ko nga malipay ko sila. Imo kibuhat ka ron. Ibuhatin ako para ni mamalo. Ha? O sipot mo ipasabot. Wa? Tuod eh. Nakita mo sa isuon si mong mama na siya number nga gihatag. Naman kay cellphone, di ba? Ulo. Tawag eh. Pasig, numero na ni mama ni mo. Hello, kinsa di? Ma? Oh, buye, ikaw ni Duog na. Oo, ma. Ano sa ko ni mo kuhaon, ma? Salabat kay nanawag na yun intaon ka. Pananghin anang way buangod ni mong amahan kay kuhaon na tika karon. Recorded by X Thunder Gaming.
Dili ko musugot. Nganon dili man. Muipon kasi mong inahan nga naa naman to ilay pamilya. Igdautas mama ha. Imo maipasa ni mamang sa ano. Sugot kay sa dili. Adto ko mo puyo ba ni mama? Dumbuyet si titularin nimo ug ang imong igsuon si Jason. Unsa igsuon? Nakilaing anak ma? Daghan kay og nahitabo sa akong kinabuhi dong. Hinahinayon lang unya ka sa pagpasabot ha. Dali, dadod ka sa imong kwarto. Wa siya'y kwarto. Adto siya sa garahian pagkatulga. Pero Han, daghan kay klamok dito. Ingano man. Wa ba di siya maanad og ingunan ang kalantong? Sige. Doon, dali. Uban ako, dali. Nak, pasensya na ka. Di gid ko pwedeng mo kontra ni titularin ni mo kay siya mo nagbuhit na mo. Okay na ma. Ang importante nga, nag-uban na ta. Salamat sa pagsabot, Dong. Sige na, katuog na. Kaya napakidag kang buhaton nun, ma. Ma, umana ko glabay sa mga basura. Nakapamubo na sa kus mga tanong. Pwede na ko malakaw, ma? Asa magurog ka, boy? Muskwila na ko, tito. Happy na ko malate. Dili. Dinihi ka ra. Ha? Pero nga akong pag-is... Mundang nagkag-eskwela. Ha? Mao'y isip bayad nimo ang pagserbisyo nimo dinhina mo. Lain masugayog papuyon na tika dinhi unya hayahay ka ra kayo. Dili pwede, tito. Dong Buyet, dali. Mag-istorya una, dali. Unsa? Musugot na ka mga. Mundag og eskwela? Naku, ko'y mahimo. Ug kung musupak tang duha, basi kitang duha na kitunya may papahawa o ni titularin ni mo. Ganun di ba? Maglain lang tayo tuyo. Mupahawa ta din eh. Unya magalisod-lisod na sa ta, ha? Kana mo'y dili pwedeng mahita po. Mahatag ni titularin ni mo ang tanan akong gusto. O dili pwede nga mawa ni nako. Bisan pag ako nga imong anak mo'y mag-ampos. Okay ra nimo, ma. Pasaylo ako dong. Pero kikapoy na kayo sa kinabuhi nga pobre. Ibaylo na di ko nimong kwarta, ma. Abi ba na ko pinangga ko nimo? Ikaw mo'y hinungdan nga no nagalisod-lisod ang akong kinabuhi. Kaya sa'yo kong namapos ni mo. O karon panahon na sad nga ako ng kaugalingon ang akong huna-hunaon. Naiubos kis mama. Nagtuko ko nga pinangga ko niya. Ang mga pasangil niya ni Papa, iya din binamatan. Nakonsensya ninuan ko sa akong ibuhat ni Papa. Mas maibag, mauli nila kong balik dito ni Lolo. Salamat kay niuli ka, nak. Pa, sa ilo ako. Nagbrainuwash ko ni Mama. Huwag ko magtuo nga. Iyara din ka o galingon ng iyang yunaw na. Virus at nga nitabo to. Aron mahibaw yung kaon sa gitinood. Oo pa. Huwag di naging mahitabo nga. Bubalik ko dito ni Mama. Bahala og dili ta kwartahan pa. Pero pinangga mo ko nimo. Sorry kayo pa. Back when I was a child. Diretso kong dapig sa kong inahan na wa man ako maminaw sa sahid ni Papa. Gidumtan ako ang tao nga wala yung gibuhat kundi ang pagpangga lang ako. Karon nga nigawas na gid ang tinuod nga kolor sa kinahan. Di na gid ko magpadakon kung sa may istorya niya. Din hinalang kutob o daghang salamat sa pagkagading akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. No kada may hikalan, kaagi ni Buyet nga taga Alugin, San Cebu. Uban sa awit ngayon kita ngayo, awit nga nagaluhan.
dance with my father. If I could get to dance with you. Ang maong kaagi gibuhatan na duwa sa radyo ni Carol Marihikain ug gabos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamarasad mga higala at mga suking tipaminaw. Klase. Okay na. Ha? Di mo mag-eskwela, Jimmy. Pa? Di mahimong nga mo eskwela mo doha. Nga naman pa. Eh, kanindot ko ninyo. Una-unahon ninyo ng eskwela nga, tuwa mo'y daghang gunahon. Dong, paeskulahan lang ng mga bata. Kaya nakaandam naming taon na sila, oy. Dili. Why mo eskwela ninyo? Adto mo sa baon og pangguna mo. Loya na to kuya, no? Sige lang tag-absent. Tinayin mo dong. Kaya masuko man na itong ama-ama kung mga eskwela ta. Anong nagminyo mo sa beses mag-usab, oy? Kung pamatay si Papa dong, yung tana maminyos, mama ako saba. Ayam ko kayo batasan ninyong nabana ko. Ang napagreklamo dong. Sige, ato na ning dalion ng atong pagguna aron makauli na ta. Ayo, paglaban-laban ha. Apilon ti karon. Oo, sa misas kung anak na imo mga taon hindi ko lata. Hanggaw ni. Wa mahuman ang akong gisugo nila nga gunahon. Kaya naglangay-langay ni. Paklo ding naggo. Magsigim gumingulong pa kay init man kayo. Amo tubag ka pag yun. Tapulan ka lagi. Inaya nagtambal ma. Kay sakit kayo. Anak, pasaylo ako. Sa ako kining tanan. Ma, Kung wa pa ko nagminyo pag-usap, human namatay si papa ninyo. Di tingali mo maingon ini. Di tingali mo daog-daogan sa inyong ama-ama. ma. Nga na nagminyo malay kapag usap. Gisakitan ko sa kamatayan sa inyong amahan. O sinito na ang miam-am na ko. Isagot ko nga magminyo mi. Aron may mubuhi na to. O karon nagmahay ko anak. Tungod sa bati niyang batasan. Nagtampo na tama. Nga mausap si Papa Lito. Ug dili namin niya daw-dawgon. Maadto ko sa ilang ng bising. Oo. Magunsa mo ko dito pa. May gikuha ko nga kwarta. Ug ako tong giingnan nga bayaran tong kwartaha. Pinaagi sa paguna nimo sa ilang baul. Unsa? Pila masaya mong gikuha pa? Gamay ra oy. 500 ra. Unsa? 500 unya ako lang gunahan. Pa, unsa naman ako pag eskwela pa? Wa pa biya ako makagraduate sa elementary. Di ka na mo eskwela. Ha? Muundang ka na sa imong pag-eskwela. Ug ayaw gyud og supaka ha. Aron di ka na nako abunog. Recorded by X Thunder Gaming. Paita niya ang kayong ay. Magsige mo ko guna ini. Di na gyud ko maka-eskwela. Jimmy! Hala, si Aileen. Anong niyaman ni siya? Ha? Dili na day ka may eskwela? Oo. Kay, paundangon man kong papalito. Luuyan ni mo, uy. Nang tanang manggod ang atong ma'am. Ina lang nin nga, paundang na ko. Kaya magguna na lang ko. Ha? Makoy tayo ka ba kung magsiki lang ka og guna din sa ato sa bukid. Nga, magunsang ko ba'y? Nga di naman ko pa eskwelahon sa kong ama-ama. Layas na lang din eh. Ha? Layas pa ka. Luoy kay ka, oy, kung magsiki lang ka og guna din eh. Nga, asam ko pa ingon? Kuyog ta sa Cebu. Cebu? Oo, God. Ayaw pag-antos din ni, oy. Kuyog ta. Karong katlaon, mubalik po sa Cebu. Kuyog ta. Sige ba'y, magkuyog ko nimo. Maadto ta si Cebu. Ano yung trabaho din ba'y? Manghugas sa mga sakyanan? Oo, bay. Nindot pa ning trabaho, abay, kaysa magna ka. Kay kung makaul ng tag-iya sa sakinan nga imong hugasan, naamang kay tip. Pag binutan lang yun din aron makauyong ni mga tunga mo. Oo ba'y?
Tagsige na kughugas ug sikanan. Umsab ko'y laing kasudlan o trabaho. Kaya wam ko'y krado. Sila sa mama. Kumusta lang ka sila? Malangit ko sa kong amo. Maduaw ko sa amo. Ay, salamat nga nibalik ka na, anak. Kadako na di ay mo. Pasaylo ako, ma. Kanibiya ko din sa ato. Nga wa man hidi mo. Okay ra, anak. Nakasabot ko ni mo. Og nawa lang sa lang akong kabalak, Kay kahibaw kong nagkuyog mo ni Jimar dito sa Cebu. Kuya, samot ito ng gwapo. Ikaw yun, no? Imig ko nga tika-tika na. Lagi, gwapo ka kuya. Pero mas gwapo ako ni mo. Ma. Haim day si Papalito. Duga namin nagbuwag, anak. Kaya nakita kong wag kay maayos ang putan. Kumupadayon may mag-ipon, kaya magsigim lang may away. O wa na kumahibaw kong hain na siya karon. Mao ba? Maayo hinuon, ma. Ayaw ka bala ka, anak. Mahimo ka na mo pondo rin sa ato. Kaya wa na ang tawang pasakit nimo. Ha? May nang regards na ko? O kuya, Kisa man? si Aileen. Aileen? Katuwag kong classmate sa elementary? Abi na ko, nagkalimot na tanako. Hindi lang mahitabo ang malimot ko naman. Kumusta naman ka? Ni dagalang gihapon. Nagpaabot nimo. Ha? Bitaw, oy, kumidya ra to ha. Sige na, oy, sultihi ko kung ang sa imong kahimtang pagbiya nimo din sa ato. Nausan ko. Hindi naman ko makalimot ni Aileen. Nagsige naman ko kunahon niya. Nahigog mo na ako niya. Oh, Jimmy, Silo ako lang na. Balag masuko ka na ko. Gusto kong mahibaw ka nga. Mahal ta ka. I love you. Jimmy. May paglaong bakulin. Gagakos ng kukunin mo. O sibot pa sabot ng pagkakos na ko. Dili ba klaro nga may gusto sa kunin mo? Ha? Tinuod ka? O Jimmy, ganahan sa kunin mo. Sugad-sugad may pata. Kung nalipay ko nga nibalik ka din sa atong dapit. Aileen. Jimmy. I complain, you know how I love to complain. Nalipay ko nga sa kong pagbalik sa among dapit, nagkauyab mi ni Aileen. Karon, minyo na mi, ug may usa ka anak. Dinilang ko to ug daghang salamat sa pagtagad ni akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Ito man nga galang kagin ni Jimmy nga taga Negros Occidental uban sa awit nga iyang di pangayo, awit nga nagalahan, God gave me you. God gave me you to show me what's real. Kaagi kibato na doon sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugapo sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamusap, mga higala, mga sukin di paninaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papada, sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi, nga naglibot sa usa-kawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usa-kawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa bagong email address rmndrama.handumanan@yahoo.com. Hanggang sa sunod na gayon, daghang salamat sa inyong Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Chona. Sa dili pa ako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Lucky. Recorded by X Thunder Gaming. Pagdali, Chon, kay manlig to. Una lang itukaw kay hinday man kumulakaw. Biyain na lang ko. Dili ba daw eh. Ako gud kang best friend. Ang binang bagbi. Ako'y dana rum dali to.
ni si Ryan, uy. Nara ko na si Paliton. Nga, kay Kayong. Hoy, kulot! Kulot! Nga, nasabihin ko sa imong huli ay. Kansam ka din, kulot! Nara ko'y gihuwat. Tinatanaw na yung bukoy. Kulot! May pag mo nagpantihan siya na kay Lokon tinatanaw na yung kulot! Nilak! Himi mo! Himi ka na! Himi! Uy! Isa ni Yuna, ha? Paano yung chawin? Anong lingon man kabi nga? Patihan ang akong buhok, be. Hawa mo, uy! Ba't naman? Di mo mahawa kay kulatahon ka mo! Ba't naman makulata mo, ha? Da, sibat lagi mo! Yun, tanda! Ryan, ngano ti ay nga pinangga man kunin mo? Siyempre, ako ko best friend. Di ko musugot nga, binuangan ka, Yuna. Salamat yan, ha? Nga imog yung kong nabanan, kung ay mapugal-pugal na ako, naagit ka nga mabantay na ako. Ako gigang bantayan permit yun. Hangtod inigdako na to. Hain mo ni Ryan, uy. Gutom na ba kaayo ko? Wala na! Ay! Sige mo, Jun. Nakuyawan ka, Chun. Isa ba yung nakuyawan, anangan, kalit malakag tunga di, ha? Dali na eh. Nga ako na taki. Naparapatay buhaton niya sa iman. Becho na, uy mo, Ryan? Ha? Dili, uy. Yan naman. Ang-ang. Pero din ko nung magkuyog. Sa una pa mong gabi magsigig kuyog. Elementary pa mi. Kay doon labi among bahay. Nananangota naman ka kung uyab ba mi? Ganahan mo kong Ryan. Ha? Recorded by X Thunder Gaming. Di na ko siya tayo pa eh. Kagwapa ni Daisy yun, dili ka ganahan? Magbuti ka kung di ko ganahan niya. Unsa man di ganahan ni mas babae? Di ko ganahan babae. Unsa man di mong ganahan? Laki? Basin. Amay oh. Di ka magiging magpauli ako. Una lang upauli na ko yan, uy. Ano yung gupo na pauli? Masabli ka. Namang ko'y makuyog na ako. Kuya? Kinsa may makuyog mo? Si Junjun, iya akong ihatod. Unsa day imong tuyo na ko, Jun, nga imo man kong gihatod. Na ako'y isalti ni mo, Jun. Unsa man na? I love you. Oh, May chance Jun. ka mo, Jun? nga nung mulimod man ko nga ang tinuod. Ganahan sa ko ni mo, Jun. Nga sa ato pa, payab na ta. O, Jun, ako na kang gisugot. Salamat, Jun, ha. Aw, mayo doon nga. May uyab na ka. Nalipay ka nga may uyab ako, best friend? Uy, lipay ko. Salamat, best friend. Ha? Dili ko na may atod ron? Sorry kayo, Jun, ha. Di ka na ko mahatod doon sa inyo. Nga naman, asa mo di ka? Magduwa mi basketball sa mga barkada. Pauli lagi mo, ha. Nakadumdum na bitaw ko sa inyo. Oh. Ay, paitan, Junjun, uy. Di una pa man niya yung barkada kay nako. Jun! Jun na! Si Ryan. Huwag lagi kauban lagi. Oo, nagduwa mas Junjun og basket. Ha? Kung sino mo wagod? Huwag mo magduwa og basketball din dyan gud. Ha? Si Wakod. Wabi tao. Akong doon nakitaan nga may ikulugan na yung babae. Tagalaing seksyon. Unsa? Kayo, ha? Salbahis ka? Imo na di ko giila, Junjun. Paingon-ingon pa ka nga magduwa kag basketball, pero wa di ay. May naay ni kagikuyog ang babae, ha? Oh, Unsa man? Imo to uyab? oo. Salbahis ka, Junjun! Sorry kayo, ha? Sorry. Nagtuo ko nga
Nahigugma ko nimo pero wa di ay. Kaibog ra day feel na ko nimo. Magbuwag na lang ta. Ha? Junjun! Uy, Chula, unsa pa ka di ka mo eskwela? Dili, ma. Mo-absent ko. Ay, unsa ba'y nahitabo ni mo nga duha ka adlaw na magkangawa mo eskwela? May eskwela lang niya ako mukhang ganahan ko. Ayo! Uy, si Ryan man ron. Dayon dire dong! Mausap ka nga. Walang ko na eskwela. Ay, istoryahin ang amiga ni mo Ryan kay napakoy buhaton. Wala ka mo eskwela. Mundang na ko yan. Wala ka eskwela. Tungod lang kay gibuwagan kang dundun. Ryan, sakit kayo yung kibuhat na ako. Chuna. Ayaw gilaki ng tao nga. Huwag maghatag o bilin mo. Paso, dito tingali sa higayon nga magkabuwag. Kay kita tingali ang para sa usa. Panahon na tingali nga masulti ko na mas tinuod. I love you, best friend. Best friend? Mga bata pa ta, love na ka na ako. Di ba nangutaan na ka na ako? Ganong makuyap? O may time pa nga, yun kong gitubo ni Daisy. Pero di ko ganahan niya kay ikaw nga akong gusto. Ryan. O katong nagkauyo na ni Junjun, sakit na yung akong duga na to eh. Pero ako lang gagawanta. Ganun mo magkamanguyab na ko, Pi. Na-love man ka ako ni mo. Oo nga, basinog masukukan ako. Ginawa niya akong nagad na ako. Ganun day. Napsadi ko niyo. Love man guti ka. Nalain sa kayo kung ako manguyab ni mo. Oo nga. Kita na? Sige. Kaya, balik na-eskwela ha. Kinahanglan nga, mahuman gid eskwela. Ron, natin man yung future. Oh, Ryan. Okay. Iyaw naman ta. Dili ko gusto nga napay masakit ni mo. Salamat. I love you, best friend. I love you too, best friend. Do you hear me? I'm talking to you. Across the water, across the deep sea, I'm trying. Nagkauyab din ni Ryan. Ugwa sa gumagmahay kay pinangga man kaayo ko niya. Sa pagkakaroon, nagpabiling pangligon ang among relasyon. Dili na lang kutob, ug daghang salamat sa pagtagaling akong tampo. More power sa RNN. Recorded by X Thunder Gaming. Logi na may galang kaagi ni Tuna na taga Davao City. Uban sa awit ngayon, kipangayo awit nga raglan. Lucky. Lucky I'm in love with my best friend.